so ko gamay dispensa nganong na late ko. Di ko ta ko malate kay alas 3 pamangko himbakod na. Kay galista po ko say kumprahon pa may asin para pistag panggangan. Kamo din ni 15 ako dito 13. Gahuwat kung Faderoy, Johang anak din sa parokya kay mao mo po'y mumisa dito alas 4:30. Oroy og di pakabakod og sadyo. Ng mga tao magundak-undak magsira ba nga ng mga rilo ng mga nanimbahay na kami pong gawali diri no mag-confuse mo sa amin magsig dugay magwali ni paliaway. Napayubang mga sige wabre tong pitaka bitaw mag asa may ihok na aniya. Una nga na abi ko madaog 30 minutes sa pagsaka aning kahayag paingon ani di man depol kay multicab ro gapon ang sakyanan di ba di po mada no mo ting text ngo ni Padre John nga Padre John di aga tungas nako oroy mapalyo tong naikuan multicab diha sa ansa na diha ang bariyuha na kasakata ana wa ra ba joy motor mo labay sao naman wa poy signal wa na magbaktas ko paingon ani. So mao ni mga igsuon nga gadungan-dungan matag fiesta una nga kami po mga pare sa Vicariate nagbalhinay pod mi ba mura mi kuan nindot po kadtong hitabo una nga usahay magkadungan ng oras dinhi 5 o'clock dito 4:30 sa isla una mohuwat sugo sa mumisa kay nahitabo ra ba jud kuno wa maabot kuno ang gamis mumisa ti aw mo na og di maabot ang gamisa ang pare di ato gamisa sa limang parokya kamo unsa kuno ibation nito og si Padre John tuwa gamisa dito sa Kalapid ako din dali ko maabot sa itong bation katuman naman ni si Padre John og misa-misag na parokya da kami ra gibizaan. So mao na nga nalit ko gamay no pero ang kanindot ni kung ari ta mamalando magsugod ari bitong salmo no sa itubag sa salmo nagapitong-pidong man mo kay mo mutubag. Ang Dios magdaig unta kanimo ang tanang o diliday. O Dios magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Tudawon nimo ang premise sa naay salmo ang tubag mingon magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Unsa man ni nahitabo na wa pa? Paminaw mo sa pangutana sa pari kay gaduka-duka ra ba mo ingon dire o Dios og ato ning ipahiluna karong orasa karong misaha kaning maong pulong ni Hari David no kasi David may gi-attribute aning maong salmo o Dios magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod okay 6:11 atong ipahiluna ha o Dios magdaig unta kanimo ang tanang tao sa San Isidro. Unsa man na nahitabo na wa pa? Oy, wa pa. Kay ngano man nangulikta pa og sosyo sa kabaw, baboy, ug uban pa wa kanubina. Di ba? Nahitabo na wa pa. Wa pa kay ingon man diri unta. Kanang unta wa pa na. O Dios mag-ihaw untag baboy sa San Isidro kadtong nakadawat sa eleksyon. Nga nabuwa pa. Nakadawat na pero wa pa mahitabo ang ihaw, di ba? So inana nang pagpailuna na to sa kanang naipulong sa Ginoo. Now karon, unsaon man nato aron matuman kining pagdaig nato sa Dios? Og ari nato ni ipahiluna sa kinabuhi sa inyohang mahal na patron San Isidro Labrador. Lindot kadto ang inyohang kanang naipagpahiluna pagsudahan ni mao nakita na ho na mao na image si San Isidro Labrador. Now giunsa man niya pagpahiluna ang iyang pagdahig sa Dios sa iyang kinabuhi isip usaka mag-uuma, usaka amahan ug usa ka bana, di ba? Giunsa man niya pagpahiluna ang pagdahig niya sa Dios sa iyang kinabuhi isip mag-uuma, isip amahan nabay anak ni siya, naiba asawa, kinsa may ang asawa. Oy, waka ila ang taga San Isidro kinsa asawa ni kinsa man, santa pod. Murag lahi ang gitubag diri, lahi po diri. Asa maday mo sa puwa, kamo diri sa blo. Si Santa Maria de la Cabeza. Unsa may meaning og de la Cabeza? Di, umiyon pa ta og Juan de la Cabeza. Sama na.
Sama ato i-translate be, aron makasabot tagamay ini kay kaduka-duka mo, no? Ala, kablita sa nang imong katapad. Lingias sa imong katapad. Unsa may meaning Juan de la Cabeza? O ina tapad pangutan na. Kay mo say de la Cabeza? Sa Espanyol man na, di ba? Sa may kabesa. Head. Asa man ang head? O gari sa lawas i-apply. Ha? Asa man ang head? O unsa man ang besa? Abroad? Face. So sama na yung face. That's mo o, di ba? Oh, John of the Faith. So, Maria de la Cabeza, yung asawa, Mary of the Face. Lingay mo katapad. Nainaw wa. Tanawa. Now, kaning naong na to, mauni mo daig sa Dios. Unsa may gigamit ni San Isidro, nga aron makahimaya siya o makadaig sa Dios, ang iyang dignidad, ang iyang naong, nga matag adlaw, musimba siya, sayo sa buntag, mumata na siya, kauban siyang asawa, kay mudaig sa Dios, pinaagi sa pagtambong sa misa, unya, ang iyang mga silingan, nagmarites. Nabay marites din, he? Naay Marisol? Naapod? Kay ba mo say Marisol? Saman? Maria Tingsulsol. Naay kwan din, he? Kanang naay, sana, naay, sa itong usa ka, nag-ingon na lang, Mare, sa Sabadora, ha? Saman to? Marisa. Naay Marisa dire? Kanang Mare, sa Sabadora, ha? Naa? Sabot mo ng Mare sa Sabado. Sa Sabadora mo bayad ba? Napos yung lain. Naay Maribet dire. Kailan mong ni Maribet? So natay Marites, natay Marisol, naapay Marisa, napos yung Maribet. Naa ba din sa San Isidro? Naa. Kay ba mo gisa si Maribet? Maria Gikabet. Naa. Ay, na ako nidaghan. Allah ha. Di adiri sa aring commentators podium na ako nidaghan. Unsaon na to pagdahig ang Dios sama sa gimithi ni San Isidro Labrador, matag buntag musimba siya. Mudahig sa Dios before siya mo adto sa iyang umahan, before siya mo trabaho, before siya mo opisina, before siya magnegosyo, magdahig sa Dios. Kamo San Isidro, magpista na ba mo izuhang mahal patron? Nagdaig ba sa Dios ang uban ani? Mga silingan na to. No? Pagtambong sa nobinaryo sa patron. Kay basin ba yaong sa ulong tagpista, makaihaw mong baboy, makaluto mong humbang lata, wa mo kaila sa inyong gipistahan. Ang nahitabo ani, balik gamay sa istorya, gimarites siya. Gigamaan sa istorya nga why ayo ng trabaho ang tawhana, dili maayong kapatas, dili maayong trabahante, kay gasige na sa yaka sa iyahang why trabaho ug ato pa penaron, sige na sa TikTok, sige na siya og tinapuan. Pero natin nga ang maong istorya matud pa kay samtang nagsimba siya, tuwa po kunoy San Isidro nga nagdaro dito sa iyang umahan. Nabaron sa istorya sa iyang nobinaryo. Wa? Ang istorya nga tuwa lagi siya sa simbahan, pero ngano na may nagdaro, nagtudling na sa iyahang umahan? Amao na gingon na ni anghel. Akamo din nanimba sa may dong trabaho din Di matingad yung silingan nga, uy, tuwa may simba si Kuan. Pero, manong to may galutong turta dito para ilipipista? Manong mga tao magturta, nga nabitang po sa una, kada bitang magpista, di ba? Amo, na pa ba ni tradition pa ba din sa San Isidro nga? Kada bitang 5, 4, 3 before fiesta. Nabi tayo mag-aso, bitaw ng bay, bitaw kay, abi ni mo galuto na og sudan para pista, pero galuto ng turta. Nanumdum mo sa dinhi nga magtigom ta tong mga lola bitag itlog Bisaya unsa ibutang sa ilawom sa bawjot
sana puko ba na o bawjot sa napabay puko ron bawjot sa una okay nga puko na ang lula namatay naman yung lula na Bintay City edad 4 ba to si nanainta ato amo tong lula isong sang lula magtigom tong itlog Bisaya ibutang tong ilam tong bawjot tong humay inda pag-abot og sa November Mayo 29 pamatoy pista ani sa una 20 City kay naa naman dinhi ka magluto na torta lagi pagkuha mo binuungan tong ubos tong kawaw ganada kadto bitang nay torta bitaw nga binisaya bitaw na ang mantika imbis kay mantikag baboy mantikag baboy pero kadto mantikag baboy nga gigamit sa among lola kadto mo to miaging pista sa may tuig kay isod man to niya og kanang lata og di gini magkagod mig lubi kay katong first kupo sa tuno mao mo to isagol itong nay ginama nga gamonong torta unsa makabuang dami aso kay pamaypay asuhan aso man to aso pagkahuman sa nagluto na mo ng torta dito sa Masunoy ibutang man to nagsarang kala mo sarang-sarang kana bang kawadan ginga nangana ba unsa butang PC bitaw kala sa apa man ta makakaon ang torta nga kita may nanguha ng binuang ana iso adto mo tig inyo to ang inahalang ito pagumangkon sa akong lola inta adto mo tigwa na kay para na ba na i-bring house sa kita may nanguha ang binuang ana nakatubi sa itlog ng nanganak babitong batil. Kakapoy ba ining trabaho aoy daw. Perting inita pa doon kay di pa to kakaon to. Makakaon maginata katong mong pagod. So mao ni mga pamaagi na to tradition of being a Boholano nining pagdahig na to sa Dios pinagi sa patron. Ang kanindot rin sa gospel karon nga nining ikapila ning nobinaryo ikaunom nagpasidaan ang Ginoo kanato nining atong pagdahig sa Dios nga unta klarado kini siya nga unta mohatod kini ngadto sa walay pagsilot sa amahan kay basin baya og sige tagdahig sa Dios sige tag nobina sige tag simba pero wa ta kabuhat sa sugo ni Jesus aron kita tinuod nga nagadahig sa Dios tinuod nga nangindahay sa mithi ni San Isidro Labrador pamanlitan humanana ang eleksyon humana mo gibutangan og na iso ani di ba gikuha na ninyo di man matangtan nga huwa humanata gibutangan og indelible ink humanata mi cast sa ato ang desisyon sa kinabuhi basin baya og hangtod karon nagbagutbot pang mga tao nganong wa na musimba kay wa ihatod kuno ang gisod sa sobre. Wa ba din San Isidro? Basin baya nga dili tinuod ang atong pagdahig sa Dios tungod kay naa pa ang kanggit og ang panagbingkil gumikan tong nangaging mga campaign strategies nato. Basin baya nga kitang nangapilding mga kandidato nagdumuta niadtong nagadaog nga mga kandidato di ta kadawat sa resulta sa mong eleksyon basin baya nga kining atong gihimo niadtong Lunes ang atong kayugot kadumot og panagbingkil mohangtod pa ni sa 2025 mingon na bang Ginoo diri dili ako'y mosilot kung dili ang amahan nga maoy mosilot sumala sa iyang pulong. Dili ako'y mosilot kung dili ang pulong nga gihatag sa amahan maoy magasilot kanimo. Mo nang lisod kaayo na ay analisaho na itong mga Pilipino giingon na ito nga kita ray the only Christian civilization na giaway tahantod pa sa sunod pang mga eleksyon. Di apay mga away na itong 2019. Di apay away itong 2016 nga eleksyon. Di ang taiwan ana. Now, katapusan, miingon. Dihay caption nga kita sa Facebook na ho, miingon. In English man to, pero ang gitranslate itong Binisaya. Aron ta makaabot sa atong destinasyon sa kinabuhi, dili ta mopunit og bato niadtong mga iro nga sige natog paghot. Nakikita mo na sa inyong Facebook? We cannot reach to our destination
while we are picking up stones on our way for those people who are barking us. Dili ta makaadto sa atong destinasyon kung magsingit tag punit og bato niadtong mga tao, niadtong iro mga tao nga sigpaghot nato. Rather than walk on your way, no, towards that destination, and don't mind those people barking at you. Mao na kinabuhi ni San Isidro. Wa siya manumbaling sa mga taong nang lait kaniya, nagsaway kaniya, naghimo-himog mga butang at dili maayo kaniya, tuod kay klarado kay ang kinabuhi, nga ang Ginoo mao iyang kapaingnan niining kinabuhia. O gituboy siyang santo. Ug mao nay pagdahig sa Dios. Kaya nga ato kitagod mga Pilipino, kasagaran, o kung yung tanan, magsigita og saway, og kinsay nakadaog, kinsay nang lingkod. No? Kaya didi ta kaudyon, maghapon, karali na dito sa UP. Nagasagarali na mga batanon. Di sa lumurspito ang resulta sa eleksyon. O pitatang nang naiga, pikos masya na tayo arong klarado ni why mga discrepancy. Di kadawat sa resulta. Saon taman, we cannot please everybody. So, mao naman ang resulta. Nagdahom ba mo sa Isidro nga manumber 1 si Ruben Padilla? Ha? Sama itong una-una diha. Manong number 1 man na si Aaron? O takay ba? O himontang Muslim ni karon? Pero ato man lang iyampo, no? Atong iyampo, kaning atong mga nangadaog, kung sa'y resulta, respetuan na to, ato silang suportaan, no? Kung dili, suportaan na to ang mga mayong hunahuna o mayong butang. Dili ta mo suporta sa mga dautan, no? Mao ni gihimo ni San Isidro. Ang iyang pagdahig sa Dios nakatuboy kaniya nga mahimo sang usa sa mga banggiitang santos sa altar sa simbahan. Namoy pagampo sa katawhan.